Kapin sa usa ka tuig human may kuso-kuso ang bagyong Odette, gibalikan sa GMA Regional TV Balita Misda. Ang mga napiktuhan sa bagyo diha sa Dakbayan sa Talisay, Kansang Balay, ang nabanlas gyud sa baon ug kusog nga hangin. Ang report ni Femari Dumamo. Mga kahoy, poste sa kuryente ug uban pa ang nagpasad na sa dakong danog mga sulunong dapit sa Dakbayan sa Talisay. Lakip na ang nagyungyung nga mga linya sa kuryente. Usa sa rason nga halos kapin usa ka bulan nga way kuryente ang Dakbayan. Makita usab ang nasangad nga barko sa kabaybayunan sa Dakbayan. Mga balay ug establishmento nga nagusbat sa bagyong Odette. Usa na niini ang daghang mga panimay sa baybayon sa barangay poblasyon nga na-wash out. Hinungdan nga si Nanay Lucia Pabliga, emosyonal dihang nainumduman ang tumang kapait sa pagtuo nga wa nay kapadulngan usa ka tuig ang nilabay. Sa Odette, sus, sa jud taong kusuga sa bagyo. Nya mo to pagkuan mo. Time pas. Nahilang na jud ka? Ano namin, murag pait ka, no? Kay murag kuan ang guot akong dugan kay among balay jud nahurot jud. Nagpasalamat gani mi nga nanang jud. Kuan diri siwol. Giana din, lupat dito ba dakbit? Bungkag. Mapasalamaton sila nga nakapatukod sila og balik sa ilang balay. Kung sa una, ang ingon ani nga kakusog nga hangin makahatag nagkakulba sa mga mulupyo o dinhi sa baybayon sa barangay poblasyon. Apan karon, kampante na sila human nga aduna nay siwol ug nabunuhan na usab ang baybayon. Apan matud pa man sa mga biktima sa bagyong Odette nga labas paghihapon sa ilang panumduman ang kasakit nga ilang gibati sa dihang nakitang epekto sa maong bagyo ilabi na nga totally damage kun na wash out gyud ang ilang mga panimay. Apan usa ka tuig human sa pag-igo sa bagyong Odette, hinay-hinay na hinuon sila nga nakapabarog usab sa ilahang mga panimay gani ang uban ini konkreto na. Nahinluan na ang baybayon nga naabtan sa dagat human mabunuhi og natukuran og seawall. May mga sakyanan na nga makaagi sa dapit ug kaparkingan na sa mga motorsiklo ug mga e-bike. Apan ang uban padayon pang hinay-hinay ug patukod sa ilang panimay, agad sinabang pinansyal. May mga panimay usab nga konkreto na sama sa panimay sa Baneng Pumar nga tulo na kaandana. Pag Odette na apil na jud tan nakuha na yung wala mi na da jud ato. Naning kamot akong banam din para nasa mga hinabang-hinabang ana. Napasiminto na jud di namin sa kahoy kay maano sa nya balik. Nakabarog mi ana, wa pa gitaon mahuman. Hapit. Karon tuig na. 1 year. Oo. Kumusta naman mo ron? Maaw gyapon pero maulagi na lagi. Way tarong nga kuan. Bay, wa pa gyud mabungbungi. Mato di Mayor Samsam Gulyas nga grabe man ang nasinating kapaitan human sa Odette. Apan daghan usab ang nakatunan sama sa pagtinabangay. We have to hope and pray. First of all, we have to hope and pray that Odette, something like Odette will never happen again, even this year or the coming years ahead. As far as recovering from Odette, we've been in contact with each and every of our barangays. This has totally be a team effort. Ang nasinating pag-antos ug kalisdanan tungod sa bagyong Odette, giisip sa uban nga blessing in disguise. Kay tungod sa katalagman, nakaton sila sa pagpasalamat sa mga grasyang nadawat. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.